unsa naman ni oy, sige naman ni inulan oy. Karon sa tinagid nung sayuha ga ulan. Sa naman ni gadumdum naman ni kada adlaw oy. Paita pod ani oy. Sugod na ba yung katol ni akong tiila ni pangagod ni ba? Pastilapan. Gutom na kabuknoy. Unsa na galanlan naman kanoon diha sudan na tanawa si Pandaw gigutom po na mangayo po na. Kay gitugnaw man na ulan man. Ngayo jud na siya ah. Tanawa. Naglanlan na ka. Pandaw tanawa wa ka maluoy ana og atubang si muha. Problema kay di man po na mukaon og karne. Asa naman tong donut imong gi palit buknoy? Nahurot na to? Nah! Maran! Naa pa man, pero gamay na lang. Hapit naman to mahurot. Apa wala na. Basig wala na ha. Kanang imong giingon nga gamay. Wala na jud na. Gigutom ba ya jud ko? Unsaon naman ang ani ron sa man kauno na ako ani. Wala po'y paan. Ano na may bahaw dito. Wala na si Panda gani oh. Gatang na ngayo ang tao ni kay tugnaw man gigutom ni kay ulan-ulan god gutom ni siya. Kaluoy Panda uy. Gutom ka Panda? Sige baya na siya panghuyab. Bidaw tong kuan be, donut asa na to? Pila to kabuok na bilin o pila dito kabuok ang imong gipalit ato? Isa raman to kung gipalit doy. 22 sa ba imong gihatag. Isa ra di ay to? Yati apo di ay ni mo ay niya. 22 akong gihatag sa imuha. Unsa man ang pana di ay na nga piti di nang mahala? Na mo magidangat ani di man puta ani makatilaw oy. Luuya pod nato ani oy. Unsaon naman lang nato ani? Na. Gutom na ra ba kaayo oy. Mao na lang ni doy oh. Imuha na lang ni. Luuya pud ni mo oy. Mao na lang gyud na nabilin. Gamaya na lang yun di ay ana oy. Lamiar ba unta di ay oy? Unsa man day nang gipalit nimo nga peti man day ning mahala di ay ni? Oh? Lami kaayo ba na unsa nga na ni Dunkin? Oh, lami kayo. Hurot na. Gilang basta katilaw tag Dunkin. Di man ta tigkaog Dunkin kay wa man tay diyoy. Tagsara man ta kapunit og diyoy. May na lang to isa kay makatilaw ta kaysa di katilaw, no? Kira baknay. Doy, anto ba? Dana! Di ko mo inubok noy! Gago!